Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Ug kana mao ang iyang inahan nga si Tansyang. Salan? Ug gusto kong mawa siya sa kong dana, Piota. Uy! Gusto kong mawa siya sa kong dan. Dungkurige. Salan boy? Salan buti mo ipasabot oh? Nga mingon kang gusto ni mong mawala sinang Tansyang sa imo dalan. Kay sukad. Ula man kung kabantay nga mag-aalisin ang Tansyang nimo dito sa ilaha kung maadto kita. Oh. Sa nakatawa ka mo ko daw. Ano may katawa sa ka? Oh. Sa may katawa ni mo. Bitaw no, anong katawa mo tuod ko? Hanggaw. Kaya katawa mo ka daw. Nakasuon ko nimo. Pero salan tong sulti nimo tong krike? Bahin ba ng Tansyang, ha? Hilom! Oh, hilom ba kay ni pahilo man. Biyay ko din niya, Piota. Ano mo daw? Wakang kadungog sa kong gisulti, biyay ko! Salan mo tong gisulti ni tong krike? Makalibaw. Wala di ko kasabot kung anong mingon to siya nga gusto di mawala kuno ng Tansyang sa iyang dalan. Kay bisag kung saan ako guna-una. Bisag kung saan ako hinumdum. Kapila na ko magsigig ato. Wala mo ko may hinumdum nga mag-aali-ali na sa ng Tansyang sa dalan niya dito sa ilaha. Naglibog di ko. Magalibugas akong kutawa ni Uy. Ay, mo tingaling wala ko makasabot. Mingon dito itong grege nga hanggaw ko. Mauday. Kay hanggaw mong ko. Mauday. Mahimo ba, day ko rin? Nga dili na lang na nimo i-off ang imong cellphone? Kay paranglitan ba o may tuyo ko nimo? O ikaw ba ka may tuyo na ko? Magka tinuganay dayon ta, dili ba? Oo, good. Mauman ka ha. Naunsa ka, day? Ha? Unsay na unsa? Mura man good o lahi na ang imong tinubagan. Kay unsa may nakalahi sa kong tinubakan? Kuha di ay? Oh. Ingon nga lahi ang akong tinubagan unya karon wa di ay. Sorry na, sorry. Kumusta man dito ang pag-eskwela ni Dudut o ni Miles? Di ba may cellphone naman sila? Sila unta imong gipangutana? Oo, di ito. Sorry. Wa ka na isulti kay gusto na ko matog. Ha? Mubangon pa kog sayo ugma kay mo eskwelag sayo sila si Dodot ug Miles. Nay, unsa na orasa? Oo, di ay. Alas 9 pasadon madis gabi. Ay. Natuog ng mga bata. Ha? Unsa to? May gisulti ka? Kwan, kini matod ko. Sige, katuog na lang. O, putlon lang nato, kini nga itong
magsulti. Sige, bye. Mura man og. Wa na ganay sa day ko rin nga nakigsulti na ako. Ano ka? May mga sitwasyon nga ingon inis siya nga rin ako. Pero murag lahi ang karon. Ano ka? Unsa di kay problema? Unsa to? May patambagan ka na ako, Sir Franz? Ang buta ko ipasabot nga may pangayuan ko nimo kuna-una, Miss Rian. Bahin sa unsa? Kon, bahin sa kong asawa ni Corina. Bahin di ay sa imong wife. Kana kung okay ra nimo. Nganong dili man okay? Okay ra gyud. Salamat. Kay unsa man ha? Sa akong pagsubot sa imong gisulti, o kung atong ibase sa inyong situation, nga ikaw layo nila, o niya mismo sa imong wife, makaingon ko nga dili kay usara ka rason. Kung nganong ingon ana siya duwe nga motubag nimo. Unsa man ka, Miss Rian? Babae ka man gyud. Maybe due to frustration. Frustrated siya na ako? Wa ko mo ingon nga ingon ana kita. But possibly, or there are possibilities nga nganong ingon siya ana. Who knows? Naglaom or nag-expect siya og nindot nga istorya gikan nimo. Og kay wa niya kini mabati gikan nimo, nadismaya siya. Kaha? Maingon-ingon ana. O maingon-ingon sab nga dili. May mong nailaing rason. Sama pa nang sa unsa ka, Miss Rian. Murag dili tingali maayo nga masulti ko nimo. Kay basin og masayop ko. Og dili sad ko buot nga madugangan na hinuon ang imong problema. Okay, rag unsa imong hunahuna. Ang ako lang nga, unsa kay posibleng hinungdan nga naingon siya ni Ana? Dili na lang lagi. Kay lusod manggod kun musulti ko. Nya, I understand. Natural ka ingon ni adto ang tuno sa iyang sinultihan. Meaning, negative gyud ang iyang reason. I hope imo ko masabtan, Sir Franz. Oh. Hisabtan ko ikaw, miss. Hisabtan ko ikaw. Pero, paminaw nimo. Maayo ka kung muuli ko sa amo. Unsa? Muuli ka sa inyo? Muundang ka sa imong pagpanarbaho din sa company? Mao ba, Sir Franz? Bisan tuod way gikahatag nga rason. Si Miss Rian ako sa posibleng hinungdan. Sagaan nga pagpagigsulti ni Corina nga rin ako. Apan, sa among sitwasyon nga nalayo ko ni Corina. Mahimong personal nga rason nga nung naingon siya ato. Og naibaw ko. Dili ingon na anak ka-expressive si Corina kung
kung unsa may matuod niyang kipati. Nakailan ako niya. Tungod kay ako siyang asawa. Sama na ako. Nga nanginahanglan siyang presensya. Nanginahanglan sa bgid siya sa akong presensya. O dili ka na imposible. Diyos ko. Dili ko gusto maghuna-una o dili maayo sa akong asawa. Dili. Taon-taon naman ko kadya sa Cebu, Papa Francing. Kaya ni Jude, pero o pa dyan ka makalidali, bisan ko sa na lang. Bitaw pa. Askando gaya. Laino ni mo pa, uy. Abi ninyo, Dodot, Oh, Miles. Sukat pa sa akong pag-abot diri sa Cebu. oh. Gusto rin ko muuli diya sa ato. Aron makauban mo na ako pagbalik. Apan wa ko ka na buhata. Kay basin, mausap ang akong una-una o dili na ko mabalik pa dire. Undang na lang sa imong trabaho diya pa. Ari na lang tas ato. Huli na lang pa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!